Kanyang laki din! Ay, asino ay ngatan ti daduma amayaban amabalin at ang danan? Apay, kurang kami aya. Kurang may sapay ko maalalaki. Tapno malpasyo adago si paramid ko. Ni Pedro nga friend. Amang ano kayat naman ti makitang dan. Ha? Kahit na nga ti makitang danday tiyay? Damag ko bimaknangan ka. Amang ano di na kayat? Bimak ng mga ibagbagamot. Makitang tangdan mat. Kasta aya. Malaman nga ron, tainak man ije balada intun badamdama. Barang kayat naman yung maintun bigan. Wana. Pada sa makasarita barang kayat na. Tapno adda nga rod ti kadwami. Imayak, tadamagin ka kumano kayat mo ti makitang dan intun bigan. Kanyat iparamid mo. Agpuros kayo kumaitimulak at arong kinokra. Medyo hado nga minday dyan. Isa masapul met nga do kayo. Kas na ya? Ay kayo na, umaya. Ay na, agyaman ako na ino kasta. Ni bakit mo ay kayam? Amangan mo kayat naman. Kwa. At kami trabaho na intun migat. So asya klar nga ti makaumay. Sige, awan pa rin ko iti dayta. Awan kaya. Agbalo na ka ni? Wano, agpakan ka iti pangal daw. Agpakanak siyempre, si kakit di man. Aglutak iti kanan tayo. Sige, umayak intun migat. Mapan ka makitangdan, ijay ayan da bakla inton bigat ko nam lakay. Wan bakit? Imay kami ni tay, kit aw-awisan nak, mapana ka? Asino ngay nga tati kakadwam nga agtrabaho ijay ayan na. Siguro da Korea. Sumati ka na yun na nga ayaban. Kasta aya. Kat kita ama, ang mga nutil-tilan tumanan ti pagchichismisan da ijay. Kaya ora pa agchichismis da. Anya bibiyang ko ngay dita. Sa bagay matkit di angam ti ko na, kita laang taa mga numairamraman kan tumanan. Amumatan dagi jay aparswa, chismis ti amuda. Ne, apay ngay. Agalas 9, ngamawan pa'y lang da dya, Pedro. Wan nga raw, saan samot nga umay? Una yan ni Pedro. Nagwanmat ako nam. Wan nga ron, wan mat awan di kalman, awan pa'y nga umay. Anyamat tan, Nagbabawi ang ta. naimbag kumamat, no inchat na kiti messenger, asa na makaumay tapno amok. Anya lakit din ni Pedro. Mala, ituloy tayo latang dagpuros. Umay no umay, saan no saan? Malpas tayo latamit, Unay kamatin, Pedro. Panagmemerindan sa kalas magsangpet. Ay na, pasensya kayo kumana. Adalang amin nakataktak iti balay. Iso nalatawak ngay may. Anya? Ala, kahit makimirinda ka ruda na. Katwa na. Agmeryendakan. Ta ituloy tayo ti agpuros inton madamdama. Wen, da kayon ti mangituloy tagawid ang mutin ni balay. Inakagluti ti pangaldawan tayo. Ay wan kaimasom ti aglutawan. Ay, wala na. Anya laki din. Amuyo matan. Basic para kanya kung panagluto lang. Sigurado nga ado ti makanyo. Ala, kat magantayan Ay wana. Nagbanglo ti si Daan ngayon lutom. Kaano ay nagluto ak iti nagbangsit? Si Kaman. Alaman, Pedro. Mangala ka mo iti plato. Makaamukan nga gao. Ipabalay mo. Wan sige, mangan kayo lata. Ha? Apay, si Kangay. Saan ka amangan? Ala,
Mangan kayo latta. Anya kalakit din aya. Mangan tayo Alangan asaan ka amangan? Huwag ka di. Mangan kayo latta. Ay, mangan ka. Numabisin ka ijabang kag. Amangan numaulaw ka. Makabasbaso laktoki din. Ne, apay ngay lakay. Aglutluto ka mat iti sidaam. Huwag makan. Mabisi na kaming gawin. Anya, apay, saan ka di nagpakanday di abakla? Saan nga ron? Agpatrabaho. Gamdi maagpakan ti Jaski abakla. Anya, ti awanan bain abakla? Kundi patrabaho, ngam saan nga agpakan, ay salpagkit di. Huwag nga ron. Law-lawan kun anapan. Oray ko lang na bisbisi na nagtrabaho. Ay nalakay, nukas tamot laang, uray saan kanton amap-mapan inton sumarunong agayam. Saan na talaga bakit? Saan na maulit? Ha? Masabat ko laang day di abakla. Talaga pagsasawak iti saan amalamlamot, ay marurudak man. Ay, asino nga tanda ay apakadat duma, malaksid kada kayaw. Da kayo man tata. No asino ti amuyo mabalin amayaban. Asino ay ati kakadua managpuraw sa jayan ni Baklay din namin siya nga aldaw. Ha? Kwa? Di na nadurin ka ni Pedro tata. Wen gayam. Inak man padasan nga yaban ni Pedro no kayat na. Wan tata. Tapno adda kadwami nga agpuros iti mulayo no bilang laang. Mala, inak nga roda ingurya. Wen gayam. Uray saan kayo nga agbalaw nintun bigat. Tadak mo't nga agluto iti kaninyaw. Wan tata. Huwag tata. Maya ka, tawa mo papanakin ton bigat. Agyaman ak unay Awan nga min ti daduma amayabak. Kasta ka di tata. Nen baglangan tanalagip ka. Huwag tata. Adda lang mo dito'y balay, nukas dyan nga awan pakitang danak, tata. Mala, kit umay ka nga rod intun bigat. Huwag tata. Ewan gayam, agbalo na ka di, wan mo saan. Ay na, kit uray sa anin si kakit di might. Adak, mat nga agluto iti pangal daw tayaw. Sige. Huwag tata, umaya. Alakit, mangantayon Agao kayo latan iti kaninyaw. Wan tata. Di kay agbabain, tasan ang saya at di man agbabain. Ay wan Nay, Pedraw, mangan kamutin Sige lang, tata. Mangan kayo latta. Anya? Alangan asaan ka manin amangan? Paimportante matan dahito akadwa makitangdan. Anyan tulaangan ti panunutan ni Tata Bursyo. Ala, mangan kayo latta. Mangan tayo kidain. Pedraw, anya nga ti pamigsam nga agtrabaho no saan ka amangan. Anya, saan anagpakan nila kay Bursyo, lakay? Saan nga rod bakit? Isong aglut-lutak manin iti kanak. Nabisin na ka nagtrabaho. Tiyawanan bain alakay? Kundi patrabaho, ngam saan mo't nga agpakan? Anya nga iti pamigsayo no kas jay ti aramid na. Hindi ka man lamuti dahi dyan lakay. Ay no, masabat ko laday jay alakay. Uray lakay, pagsasawak ko naktumag. Awan ti pilpilyak. Bakit man wano lakay, no amok abidot da, ay kat pagsasawak ka talaga.
tiya? Imbaga ni Pedro sa anak ang nagpakan? Wan, imbaga na kanyak, asaan ka kano anagpakan idi na minsan nga inayabam anagpuros. What? Awanan kamat iti ba ina niya? Kundi ayab ka iti tangdanam ngagtrabaho, ngam di kamat agpakan, di ka lagbain. Ay, mabitlaan nga. Anyat ibagbaga ma sa anak ang nagpakan. Kat nagluto akmat, iti sidaan ni di imay ni Pedro di banggag ko. Anya? Unay na Ellen, nagpakanak mo ti diya. Kan maysa, pilpilitin minilakay mo amangan. Ngamisumot ti pa importante. Sa ita, siyak pa'y ananangdan ti pinagbalin niya dakes. Anya? Ala, di ka madalagan. Tay ti kaano man, saan kon nga yaban nilakay mo? Ha! Tiyak matla kayat ti pa importante kas kenkwana. Ay ayaban mat amangan. Ngam sige. Sa agipulong ken ka. Sikaman, kas kalatanga amamati adagos asaan ka pa nagdamag mo muna. Just kengkit dia. Anya? Kasta ti imbaga nagayam kinibakat na? Wen, imbaga na ka no asa anak anagpaka ni dinaminsan anagpuros tayo. Anya? Ay una yan dayjay a Pedro. Amin tayo ngarudan kat pilpilitan tayo amangan. Ngam di namot kayat. Sa ita, si kapay ti dakas. Just kita kitiya. Nangruna day diyang Ellen. Agda magkumamit nga umuna. Sakbay amamati ititiltila nga ipulpulong nila kay niya. Isupay Hawanan na talaga. Pulos ajak ayaban inton sumaruno ang panagpupuros. Jakman kaya tikas diyang ugali ta. Ay wan Agasam da ita. Naladaw nga imay. Ngam inconsider ko lat ti may sangal daw na. Ngam ita, siyak pa'y ti dakas asaan ka no anagpakan. Di oray di tada man. Ha! Hasino da kumangay man. Ha! Anya laki di na ya. Nay, niilin mo, dahi to sumungat. Ay, da kayong agpatpatarabahaw. Agpakan kayo mata. No saan nyo amasango ti agpakan, agurder kayo. Tapno saan amabisinan, dagiti ay ayaban nyo. Nay. Anya ti bagbaga masana ka nagpakan. Kun nagluto akmay ti tinangaldawan may. Anya? Kun may siya, manaw nga ulay kay bagbaga kun ni Pedro amangan. Mangan, ngam di namut kayat. Anya? Sa ita, siya pa'y gayam ti pinagbalin nyo adakais. Anya laki dinaya. Naku na namat ngamin, asaan kayo kano anagpakan? Ay, ulbawd nga asawam. Awan manaknakam na. Anya? Hamaw, Melaine, iti kinabayag ko aman ang tangdan iti tattao, da kayo lang nga agasawa tina-encounter ko wakastaw. Ha, pulaws asaan na maulit nga yabak nila kay baw. Nagalas to ugali yung agasawa, pa-importante kayo launay. Nagalas at talaga ti ugali dagijay nga agasawa. Ay, wan nga raw. Kunak no nakatulong ak, saan mo't gayam? Pinagbalindak pa yadakay, asa anak ka nung agpakpakan, nagpatpatrabaho ak. Una yan. Ay, iso ako na. Saan na maulit nga yabak ni Pedro? Tanay, nakababain mo kingkwana? Saan amangan no ayapan? Sana ibagakan-bagan na, asa anak ka nagpakan? Ay, salbag. Ala, saan mo ngay ayaban no kasjay damulaang? Sakit laang ti ulo. Ay, wine. Sakit at talaga ti ulaw. Naimbag kumamot no agdamag nga umuna ni baka na. Sana kasjay, basta latan nga agsasaw iti sana nasaya. Di dakit agbay na. Paimportante dalaunay. O na yan di ka sa biyag. Awan mo't tagpatamdan. Ha? Innak man ijadayan ton madamdama bakit? Barang at dati makita ka pa kitang danak.
Ay, wan man tani. Awan manin ti bagas tayon. Awanin ti maisaang. Wan bakit? Di ka matanagan. Tarumwarak intun madamdama. Apay nga ipadamdaman pailaang. Numabalin mo nga aramiden itan. Ah, ala, nangarudan bakit? Siga manggaan bakla. Ha? Si ka, Pedro? Saan kumamot at tiltilay pulpulong mo kinabakit mo, ah? Ah, Ibagbagam kan ko na, asa anak ka nagpakan, idineban ka nagpuro si jibangkag ko. Unay mo dayta na kinaulpod mo. anya? Ni bakit mo man, namati adago si di bagbagam. Asaan pa nagdamag nupod no wano saan? Ah, kwa, Ha? Makapasuron kayo nga gasawa? Idi imay ka nakitang dan. Naladaw ka pa nga imay. Di ka lagbayin mat. Ita, siyak tinagbali na dakas. ah, bakla. Pasensya ako mara. Sana na maulit. Ah, amangan mo agayab ka manan. Awan nga minti pakitang tangdana kita kahit. Ay, ure agayabak. Tsak kayat ngayaban ka. Paimportante ka lang unay. No ibagada ngamin amangan mangan. Saan nga dupay lang ibagbagam? Sa mo mapanibagbagay titatawa sa anak ka nagpakan? Salbang gagindi. Anya? Awan, saan kan ngayaban ko nakumat? Awan bebiyang ko, no awan ti pakitang danamon. Ay, awan. Ure agan ano ka. Saan kan ngayaban iti kaano man? Tata? Anya, gapaw, amapan mo'y bagbagay ti tattao, asa anak ka nagpakani di nagpatrabahawak. Awanan ka itibay na lalakay. Awan serserbe makasarsarita. Kaslasaan ka lalakay. Anya? Jak kayat at ang tangdanan ti kasking ka. Paimportante ka launay. Awan nga min no kastamlang. Dadaalam di mapan mo pakitang tangdanan. Awanang ti mayat ang mga yabking ka. Tata? Imbes ang mayat ti tawa tumulong king ka. Ngam kasta kayo mga kamay. Nang rona di nangiwat nga asawam. Di na mo ti tangtangabon na. Amangan no damom amabalin na pakitang danan, mare? Ay, ado ka. Ngam saan ka akayat nga ayaban akadwa? Ha? Nakababain yamin kada kayo nga agasawa. Amangan no ibagbagam tumanan, asaan nga agpakpakan ti manang tangdan. Anya? Isu nga uray kurang kami. Saan da ka nga yaban ta paimportante ka launay? Liman lalakyan ka, kasta ti ugalim. Unay mo tinday ta pa nagsasaunsi ka, gurya. Katpadumat! No saan kumakas jet indandanon mo kinibakat mo? At dalat ta kumamot ti agayabkan ka? Ngam anya ngay nga rod, day ta ti ganabam iti kinangiwat mo alalaki ka, salbag ka. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.